Huy, Ginoo. Nagun sa makadira ng kulungan sa manok. Sulod ko. Taktalao! Himala, sa'yo ni Mata. Ay, pastilan. Mamping manok, si lambing-lambing. Taktalao! Wala mang diri. Ding! Asa na pagpuro ganing bayhana pagka nasulaan na po na siya ng kabuang basig tago-tago. Taktalao! Katagninga og talaok sa akong manok. Huy, Ginoo. Nagun sa makadira ng kulungan sa manok. Sulod ko. Kay Magpamanok-manok ko. Taktalao. Pamanok-manok. Kay naguol man ko. Mas lab man imo imong manok kaysa nako. Ay, nabuang na. Always man imong ginahapyo imong manok. Tapos samantalang ako wala. Oo. Namini na ka. Naog dira ba? Naog ba? Dili ko. May peng manok. Sige ni mo hikap-hikap. Nga ako, wala gyud ko ni mo hikap-hikapang. Naog na gani dira ba? Murad yung kag naigamay ba? Dili ko. Manok ni mo, lami kig tuktukon. Samantalang kita, sige tag sudagutan. Yaba na. Naog ba? Naog ba? Di ko, bisag diri ra jud ta puyo. Saman ka na kay Dio? Bot ka, bisag diri ra jud ta. Dili ko, diri ra jud ta, magpamanok-manok na. Taktalao! Nabuang na. Kay para lablabo na ko nimo. Taktalao!